today, January 27, 2020. Andito na naman tayo sa labas ng Alamco main office para kunin ang mga pangyayari dito. Pero napag-alaman natin, actually kanina lang narinig natin na inere sa DXRG 96.7 FM ang sagot ni Chairman sa lahat ng kaguluhan. At napag-alaman din natin na kagabi pa pala ito pinalabas sa DXRG, pero kanina lang natin narinig at mahaba-haba ang punto, siyam na punto ang ipinalabas na pahayag ng Chairman ng Alamco na si Pastor Gerson Kagang. Sagot ito doon sa mga binabatong issue na galing sa isang BOD na pumasok dito sa Alamco at inakusahan ng Chairman na gumawa ng gulo, at siya rin ang dahilan ng paghinto ng partial release nung time na yon. At pakinggan natin ang buong panayam at ipi-play natin dito ngayon. Mayong hadlaw sa ninyong tanan, dinhi si Pastor Gerson Kagang, Chairman sa Alabel Maasim Credit Cooperative o Alamco, magatubag sa mga gitanulti ni Juanito John Castillo sa Bumbo Radio o sa napost sa Facebook ni Atong Enero 24, 2020. Unang punto, itungod sa iyang declaim na 8 million o sa iyang reklamo na 50,000 lang na partial release ang iyang nakuha. Niyoyon ako sa usa ka kasabutan na gihatag ang demand sa grupo ni Juanito John Castillo na i-release ang full out sa ilang deposits sa December 31, 2019. Sa pagtuo na ma-release ang atong ginalauman na fund. Apan ang atong nga ginalauman nga kwarta wala miabot sa gikatakda nga adlaw. Apan gumikan sa kaluoy sa Ginoo, nakapangita kita o gamay nga kwarta o mao na kita nakahigayon sa pag-schedule o partial release sugod punta sa Enero 20, 2020. Sa lain bahin mga iksoon, sa wala pa ang adlaw sa pag-release, atong di-validate ang mga claims nila ni Juanito John Castillo o sa iyang mga 130 na kauban, kung atong nakita na halos tama ang tanan except sa mga pipila ka mga questionable na amount. Usa sa mga questionable mao ang personal claim ni Mr. John Castillo na 8 million na iya kunong na-deposit sa cooperative sa iyang pangalan. Apan sa pag-verify nato sa atong record, 195,000 lang ang na-deposit sa system sa cooperative na nakapangalan kaniya. Simple lang ang solusyon ni ini na problema. Kung ugaling diskumpiyado siya sa record sa cooperative, ipakita lang niya ang original certificate of deposit na matuod na may 8 million siya na na-deposit o solved na ang problema. Tugta na explanation ang 50,000 na partial release para lang sa iyang account tuod kay 195,000 lang ang naka-record sa system sa cooperative sa iyang i-deposit sa iyang pangalan. Mao nga 50,000 lang usa ang partial release alang kaniya. In fact, niadtong adlaw nga gihatag ang iyang partial release niadtong Enero 24, 2020, ni total og 1,321,000 ang nahatag ngadto sa ilang mga kagrupo. Apil na ang iyang 50,000. Ikaduha ang punto. Itungod sa disulti na palusot taktik lang daw na nagsamok o nagapanghulga ang grupo ni Juanito John Castillo. Natural man lang siguro nagdili ang kono ni Mr. John Castillo ang iyang sayop. Pero ang trauma o kahadlok sa mga tailors, igo na nga ebidensya sa ilang papanghadlok o pangpanghulga. Ang hangyo lang sa cooperative management alang kay Mr. John Castillo, kung tinauray na seryoso siya na mapadayon ang ipahigayon ng partial release, makipag-cooperate lang siya pinaagi sa pag-encourage sa iyang mga kauban na muadto lang sa opisina sa cooperative kung makadawat na sila sa text message. Mahitungod sa ilang partial release. Kung dili lang usa siya ang iyang lead-in partner magpakita sa opisina hangtod na wala pa sila makadawat o text sa cooperative management sa ilang schedule for pull-out sa release.
inama deposit. Ikatulo nga punto, naituhod sa mga investment sa cooperative nagto sa fishing, quarry, mining, amtunan, pure trading, and oil depot. Tinood ng mga investment kita sa nahisgutan ng mga activities. Bukang amount na gisulti ni Mr. Jean Castillo. Tinood, apan dili ang tanan aktual kay kana mga account pasi lang sa joint venture agreement. O wala pa makaabot sa gikasabutan ng amount kay naabtan man kita sa massive withdrawals. Ang kang Mr. Balolong na fishing boats na gisulti ni Mr. Jean Castillo na gibawi, usap ka illegal, matod pa sa atong mga lawyers. Na naman, tungod kay iyang gikuha nga pinugsanay, tinuod, may nipasaka siyang rip of rip din, pero wala pa'y resolution sa court. Huwag nagbuot-buot lang siya. Iyang gigamit ang iyang pagka-influential na puno, barangay official siya. Tinuod, may kulang o wala pa maimpas ang pagbayad sa fishing boats. Pero gamay na lang og ang installment payment fight na sa agreement gikan sa pagpalit nini. Og ang arrangement tungod kay installment ang pagbayad sa fishing boat, si Mr. Balolong ang mag-act as broker sa tanang delivery sa isda sa Gensan. Og naa siya'y makuha na porsyento sa tanang fish deliveries. At kung maayo pa operation sa cooperative, si Mr. Balolong nag-deposit sa cooperative o nag-inganyo sa iyang mga kaila na mag-deposit usap. O sa dihang nagka-problema ang cooperative sa kwarta, ang gusto mahitabo ni Mr. Balolong 50% sa halin sa delivery sa isda ang ibigat para sa pull out sa ilang mga deposits sa cooperative. Apan, naghinay ang fishing tungod sa kakulangan sa working capital tungod sa massive withdrawal. Mao nga wala na makapaabot si Mr. Balong tungod nga iya at tungod iyang gihold ang tanang sales of fish delivery. Mao nga napugos ang fishing nato na dito i-deliver ang kuha nga isda sa Luzon. Karon may magamit pa kita nga working capital. Kay kuhaon man ni Mr. Balong ang tanan kung sa Ginsan i-deliver ang isda. Nasuko si Mr. Balong kung nag-file o kaso kung ipugos nga gikuha ang fishing boat kung siya na ang naglakap sa atong mga payaw sa pagkagaroon. Ang gibuhat ni Mr. Balolong sa unfair mga iksoon. Kaya kung gusto niya kuhaon ang fishing boat, nagkwintahanay una o sa. Ano man, tungkol kay gikuha man niya ang fishing boat, dapat iyang ibalik ang nahatag na nabayad sa fishing boat na halos impas na. Plus iyang nag-hold ang halin sa isa minus sa balance sa iyang mga deposits nga i-pull out. Ang dugan pa niyang pag-unfair, iyang gilagakan ang payaw sa fishing na dili manunta iya. Ang fishing boat sa fishing operation, dili lang gikan kay Mr. Balolong. Ang kadaghanan, gikan sa lain ng mga fishing owners o halos bayad na ang tanan. Ang tanan natong investment sa mga profit na natiktuhan tungod sa massive withdrawals. Para maklaro sa tanan, ingaw na nang ito mo. Bisan may panagatan kung walay pagpalit o diesel, kaon o supply sa mga ngisda, maka-operate ba ang panagatan? Bisan may heavy equipment kung walay ipalit o diesel, ang sweldo sa mga tao o pagbayad sa maintenance, makadagan ba ang heavy equipment? Kung may equipment ka sa paghimo o kanton, pero wala kay pagpalit o raw materials para himo o kanton, o pagsweldo sa mga tao, maka-operate ba ang planta? Kung na-withdraw na ang tugunan sa fuel trading, ay girelease na sa nag-pull out na depositors, makapadayon pa ba ang negosyo ng fuel? Kung may plano kita nga magtukod o parang dito pero na-release na ang kapital para sa nag-pull-up ng mga depositors. Mapadayon ba ang construction dito? Minsan, unsa na maayo sa negosyo kung wala na'y working capital o pambayad sa mga gastuson sa operation sa negosyo, wala gayon mo survive na negosyo. Dugang pa ang kamatuunan. Ano si Mr. Jean Castillo kung asa na ang income sa fishing? Ang tubang, wala. Kaya wala naka-operate ang atong fishing sa pagkakaroon. Alang kay Mr. Jean Castillo, tugunti ako na usap ang mangutana kanimo. Bokini, asa na ang income sa fishing kung this resort nga joint venture between sa Alamco o sa imong isoon? Diba ikaw man ang nangusog sa mong business venture? Ngano man nagikan sa pagsugod o hangtod karon, wala may remittance sa income na nagdawat ang cooperative. Asa na ang income sa yate o jet ski? Ikaw pat na punto, may tungod
sa tinutanay na pagserbisyo ni Juanito John Castillo sa mga tao apan iyang mga grupo ginagago daw, matod pa nila. Atong panahon kung tinutanay ba ang pagserbisyo ni Mr. John Castillo sa mga tao kung kinsa ang tinutanay na nanggago. Una, sa panahon nga taas ang pila sa mga tao, kaliwala sa kainit nga ang uban sukad pa sa niaging gabi nga nag-antos paghulat aron makapila sa pinugpiyap. Unya, mukalit og singit si Mr. John Castillo og magdala og dagkang mga documents para sa deposits og withdrawals sa iyang mga gipanghaylo nga mga mag-invest og murason lang nga siya dapat ang unahon kay Board of Directors siya. Sa dihang gibadlong siya sa operation officer sa cooperative, nasuko siya og nakiglalis. Hindi ba kinaiya sa tinud-anay nga pagserbisyo sa mga tao o tinud-anay nga panggago? Ikanawa, sa panahon nga si Mr. John Castillo ang head sa mga gwardiya o guard sa cooperative, iyang gitugutan ang pagpangwarta sa iyang mga tao, nagto sa mga pipila ka mga members na gustong mag-deposit o mag-withdraw pinaagi sa pagpangayo o 1,000 ngadto sa 2,000 kapisos kada tao para lang maunas sa mga pila. Kiniba kinaiya sa tinud-anay nga pagserbisyo sa mga tao o tinud-anay na panggago? Ikatulo, sa panahon nga maayo pa ang operasyon sa cooperative, nag-enjoy si Mr. Juanito John Castillo sa referral fee gikan sa mga deposit sa mga tao na iyang gipanghaylo na mo-invest sa cooperative. Nagpa-renovate sa iyang balay o nagpa-acquire og sakyanan na iyang na-benefits gumikan sa cooperative. O walay nabati gikan kaniya nga reklamo susama sa iyang gipangsulti karong mga higayuna. Apan sa dihang naglisod na ang cooperative, puro pagsaway o pagdaot ang iyang gisulti ngadto sa mga nag-manage, sa mga legal counsel o sa mga consultants niini. Kini ba tinud-anay na pagserbisyo sa mga tao o tinud-anay na panggago? Ikaw pat, nagsulti si Mr. John Castillo mahitungod sa iyang reklamo sa mga projects sa cooperative o mga reports na iyang gusto nga makita. Kung atong tanawon, mga igsoon, ang kasagaran niini nga mga project nagsugod pa nga giplano sa board niya atong 2018. Sa mga board meetings, kanunay kauban si Mr. John Castillo o diha sa pag-discuss sa mga project. Kung aduna man siya reklamo o pagpadiskontento niini, nganong nagpabilin pa man siya isip board of director o nagunahuna nga mo resign sa pagka-board of director niya atong November 2019. Dili kaha nga nagreklamo siya karon kay iyang ipamahid ang sayok sa bisan kinsa na lamang tungod kay gusto niyang mulikay sa responsibilidad nga diin kabahin siya. Ikalima nga punto, mahitungod sa iyang akusasyon nga gipangawat daw ang parta sa cooperative ni Kagang, ni Jason Baybay, Iting Hokson o sa mga bagan. Sa akusasyon ni Mr. John Castillo, may maipakita ba siya na ebidensya na nagpamatuod na tinuod ang iyang gisulti na pagpangawat sa mga tao na iyang gisgutan? Kung tinuod ang iyang gisulti, ako siyang gihagit sa pagpakita o ebidensya. Hindi tama na musulti ikaw sa gikawat ni bisan kinsa ang kwarta tungod lamang kay wala na kwarta ang cooperative. Kanunay man ginabalik-balik kung discuss sa mga board meetings na tungod sa massive withdrawals na hurot ang atong kwarta. Pero bisan pa sa naitabo, kanunay gisgutan o ginitingan sa board ang pagpangita o paagi unsaon nga maibalik ang deposit sa mga members. Sa panahon sa crisis sa cooperative, ang atong system consultant na si Pastor Ting Hokson, atong gi-invite na mo-attend sa mga board meetings, bisan dili na unta kabahin sa iyang serbisyo sa cooperative. Pero sa walay pagduwa-duwa, nihatag siya panahon aron makatabang sa kooperativa, unsaon nga maibalik nato ang tanang deposit sa mga miyembro sa cooperative. Ikaunom nga punto, may tungod sa balay o sakyanan ni Pastor Gerson Kagan. Ako mismo ang gisgutan din. Nakahibalo si Mr. John o Juanito John Castillo na wala pa ang alam ko. Ako nag-invest na sa Taurice o sa uban pang mga investment. Taloy sa Ginoo, nakatigong-tigong na. Wala pa ang cooperative. May mga investment na ako ng yuta o kalubihan. May mga sakyanan ako, vans, biyahe, nagbiyahe from Jensan to Malapatan, Jensan, Kadulong, Saglan o Marcos. Masayruan kini. Kung aduna usap ako, negosyo na kantin sulod sa eskwilahan. Tinood, dili halata nga may kwarta na ako tungod kay simple man lang ang akong lifestyle. Kung akong balay, magulang lang sa payag-payag, looy pod. Maong daghan, nagtuo, nga wala ko'y kwarta.
before pa ang cooperative. Sa dihang nagsugod na kita sa cooperative niya itong 2018, akong gideposit ang akong mga tinigom. Kung ikaw nakadeposit man sa cooperative, ako sab nakadeposito sa cooperative. Didako, kini ang akong gideposit. Mao nga nakapalit ako o harang-harang na balay. Ibutang na lang nato, nindot na balay. O dugang pa ang mga sakyanan. May mga tao sab nga naghatag ka na ako o sakyanan. O dili kini lilong kanimo. O naimihatag o granyo ng Mazda 3 o second hand na sports car. Pero dili kinigitan ak kanako kundi gihatag kini sa mga tao. Mr. John Castillo, ang akong gipalit nga balay o sakyanan, gikan ka na sa akong kaugalingon na paningkamot o dili gikan sa kwarta sa cooperative. Aduna kita'y accounting department na nag-record sa atong mga collections of deposits and withdrawals. Aduna usab kita'y internal auditor na nag-check nini. Ikapito ka punto, may tungod sa akong pagtago bisan sa akong pamilya na gisulti ni Mr. John Castillo. Kinanglan ko nga isifte na ako ang kaugalingon o ang akong pamilya tungod sa sayop na akusasyon na ako daw nga gipangawat ang kwarta. Siguro, natural man lang kini nga action o sa normal nga tao na nagmahal sa iyang pamilya nga isifte una ang iyang pamilya aron malayo sa kadaot. Ang wala na-realize sa mga tao na naghuska kanamo bisan walay kamatuoran mao na ang among pamilya biktima sa emotional torture, nabalaka o discomfort, ginasumsuman o ginadaot ang among pamilya sa sala na wala namo ibuhat. Kinahanglan ko usab nga panilipdan ang akong kaugalingon kay kung may mahitabo na daotan ka nako, sao na lang pagbalik sa tanan ng mga deposits sa mga miyembro sa cooperative. Ikawalo na punto ay tungod sa iyang akusasyon sa property sa Alamco o Alma Mico na gibalhin sa pangalan ni Pastor Ting Cuxon. Kung tinood ang gisulti ni Mr. John Castillo, ako siyang gihagit sa pagpakita o gibilinsya. Kita lang, ang pagdaot sa dungog sa tao, sa kasala at ubangan sa Diyos, ilabi na kung kini iyang alagad. In fairness kay Pastor Ting Cuxon, akong ipaibalo kung kinsa siya kung unsa ang iyang natabang sa cooperative. Una, gawas na siya usa ka pastor, siya usa ka certified public accountant na gikan sa SJP and Company for 5 years. Ahimong professor sa Inisyo for 10 years, system and audit, head sa KCC Group of Companies for more than 10 years. O sa pagkakaroon, siya ang head sa system and audit team sa Mabuhay One Corporation and its affiliates since 2001. Siya usab consultant sa ubang mga kumpanya na eksperto sa paghimo o mga project feasibility studies. Before si Pastor Ting nahimong consultant sa Alamco, aduna siya ay plantation sa sagingan o balay, sakyanan o mga yuta. Unahan siya ay kagtangan dahan. Kadua, idawat ni Pastor Ting ang offer sa system as assistant consultant sa Alamco ni atong last week sa January 2019. Bisan connected pa man siya sa Mabuhay One Corporation. Daghan ang na-improve sa dihang si Pastor Ting na himong system consultant sa cooperative. Susama sa money. Pero isa ko na to. Nahimo ang computerized system sa membership, deposits and withdrawals sa mga members. Nahimo ang organization structure sa cooperative. Katulo, na-design ang control of deposits and withdrawals. Kaupat, nag-recommend for the computerization of the payroll. Kalima, siya ang nagatabang sa pagtubag sa pagkupana kung may CDA examination and clarification. Sa unom, nagtabang unsaon na makamino sa presyo. Huwag malikayan ang overpricing sa pagpalit o properties. Ikapito, nagtabang aron makapangita og funds para pambayad sa tanang mga depositors sa cooperative. Ikawalo, puyog sa group of legal counsel and consultant, nagtabang siya aron makarecover ang cooperative gikan sa mga pagdaot o mali ng mga akusasyon sa wala makasabot sa tinudanay nga pangitabo sa cooperative. Ikasiyam, isan siya wala pa makadawat sa iyang professional fee for more than 5 months. Maulaw na gani ni. Siya nahimong dedicated sa pagtabang sa cooperative aron maibalik ang tanang deposit sa mga membro. Sukad pagsugod ni Pastor Ting isip usa ka system consultant sa cooperative. Walay higayon na siya
ng gunit po, nagunit o nahimong in charge sa collection or kwarta sa cooperative. Busa, walay kamatuoran nga siya nagapangawat o kwarta sa cooperative. Dili ko unta gusto na may masakitan pinagi sa pagyagyag sa kamatuoran na akong gisulti. Apan kinahanglan akong buhaton aron mahibaluan ang kamatuoran o mapanalipdan ang mga tao na biktima sa mali ng mga akusasyon. Umingo ng pulong sa Ginoo, isulti ang kamatuoran aron makahatag og kagawasan. Isip na himong pastor ni Juanito John Castillo na akong gitawag og gradyan. Ako buhatag lang gihapon kaniya sa akong pasaylo. Isang sakit kanapo og sa akong pamilya ang iyang paguba sa among dungog. I also speak blessing to him and his family. Hinihigayuna ako usab nagpasalamat sa atong dedicated ng mga consultants, mga legal counsels, mga diehard officers and employees and security guards. Nabisan dili ang sweldo. Sige lang, nagpadayon sa pagtabang sa cooperative. Sa mga nagatabang na board of director and members sa cooperative, padayon nato banan sa pag-ampo na ma-release na gyud ang atong gina-work out ng funds aron maibalik ang sa tanang mga depositors ang ilang mga deposits. Og dili lang taman, ang Ginoo magapanalangin sa natong tanan og daghang salamat.